Somhang? Tuh kabuk mundur mo. Butang eksem. Butang eksem kay way sili. Mukha ko sino kaanan. Asa na tayo sumbong gibinanga kang nanay tay. Welcome sa channel. So, pa naka-subscribe. Pwede na pag mo-subscribe. Lo Dilisa Bora to YouTube channel. Karong buntaga guys. Kita mo dari sang ida. Asanay? Ha? Ah. Ato din ko sa boss kay nagsinanay mananaman og kuan, mananaman og gabi. So nga hang naging vlog bangarang na may akaso. Kanang manguha kog biso, daris kanang ubos kanang daghan man daring nanurot ga. Kari pong daris ubos guys, tanaw ra na yun. Puna nga baon, kasabot mo magbao. Ang agardinon sa term pang tatay bao na, dari kay bakilid man di man patag bao tawag na nanda. Ang ali ko gabi ron guys, tabangan nas nanay dato isang garden sa pikas. Nang sa ang video gabi gawi-iwi. Ga guys, yun to maggubgob ko basig na pinunod na ng karlan. Maktaan putag marid. Ang panguha ng mga biso guys, inaanda na, inaan may tawag na nang may inaan sa karlan? Lindog. Inaan ko rin, lindog ko rin sa nanay. Panghyatag sa among silingan guys, kaya pwede mo na ipakas baboy. Ilang anay ko na kay ganun ilang anay ko na nanguwag na kudya. Ang hyatag nila, ang mga unod, ang kubod. Mga karlanan daris, kuan? Parang kadaganaan, dyan ka na mga gagmay na pwede pa na si Zang Ita na magkanang uban na napibadyang di ay bagjang. Kanang uban na guys, naman dyan ay unod, dyan kuhaan karon kay sinanalagi mananam kuno sa Carlan, dyan ka na si Zang guys, so may mga na si Zang. Kailangan lang gusto dyan mag da guys, mau ni agkuan kanang nay daris ubos. Nagipangkuha ni mga ipang tanom ni nanay lagi. Taban ko sa tanom anja og di lagi muuwan. Ja daghan kasag unod dining ko ana dagko. Daghan pag gumakang unod ani. Kana ni ma na putod magmabe. Kani. Kana nay. Ha? Kana na. Kabaligid sa ka. Ha, kani maka. Kani? Lah, pwede pa na. Hey, buka. Nagminda pa. Kani nay. Pero kani di na ni. Mako na na. Kanong yun. O ka na. Sa mangunod guys, ang daghan na. Diya. Di bagjang di pinanagtigbas ang bagjang nun kay sabon na diha. Daghan pag panglinunan guys di na mga manong adlawan apay daghan kaya tamlan di na nigluy Ang sarap pagtanom na kay pilit. Nay. Huwag mas buntag. Sa pilit. Kana guys, pakaan sa baboy dungagon. Nanganda na inaan. Kung magsanilas kayo ko andang mamaak. Magsanilas ka nay? Di sinilas kay dangag. Tinilra. Hi guys. Kuan sa mi guys. Break time. Mga pisaging da. Pwede na nagsaging kay agdes lagi nang halata. Kay masubaran mas kahinog. Halag lubi na kay ilag man sa kapunuan. Ay lubi na lubi. Kana duura dari. Zaman tama ngabul. Pwede mo na kay tiguang naman ko. Tara guys.
Tubas mo tuba na gani ka. Ha? Dulu. Di mas wala tinan mo rakon man na. Tinirek. Ha? Tirek. Tirak di. Tirak na. Ag tinanom ka to. Lumbay na. Lumbay na niya. Kuan na. Tambok ra ba kay na po naigo sa kuan. Pwede mo na kay. Nga na mo nang mutubo na. Ako man siguro na lubi nang magbo. Ha? Kuan guys, nanay lubi nga naining tirek nga sidkan. Unsa hakuta nang atang ko ha? Na bali. Kau sa anak ko. Tadi pwede magsinilas. Ay kuan, langag. Nga dapat na ko gagi kay sa. Hi guys, dai kuan sa nganda ni. Sa nganda ni mana pa? Parang karata na. Ya guys, mo ulin rin ko kay arang ka kabunda ka nag-uwan kanang magluto des sa kog panood to. Makalang-halang meron og manok. Hello guys. Okay, magluto sa dato sa bus ha. Wanto magluto ko manok. Lang. Asang gipakuan nagkuan guys, manok kaya rong wayang hit. Yara guys, aga mga lang hinala, halang hinalang nga way sili. Sumara ko no. Way sili. Ano? Ano ba? Hindi pwede na. Hi guys, maniod to na ta. Nagamong kuan guys. Luto na gamong hinalang nga way sili, hinalang nga way kuan, way hang. Awo, yun ako nakatatay. Ibutang nga naman magsum. Kaya romang. Kaway sili. Pagtara, birahan na yung plato kaya sin. Birahan na, asok sige slit. Asa man katay? Ay, malibang. Asa man libang. Ha? Ha? How kakain mo na? Kaya siya ka. Kasi ano. Huwag ka na. Unod bitaw na, day. Ano na? Buhok isa po. Nasa ba ng Isa po ng buhok. oh, ang ganang mataanan yung buhok ng kamang ang isahod na luto. Na. Isuwa ng luto. Ay, isuwa ng buhok. Kusa ko, day. What's up ka dyan, day? Kasi yun na. Pero sa mali, nga dyan suwa. Ha? Nga dyan suwa. Amalin. Ay, busog. Tiyosa. Say! Asa na tayo, sumbong giminuha ka kang nanay tayo. Duga ka. Wala. Yeah guys. Ano ko pala kasi tatay agsi tatay wa ka kita sang luto sige hagdugag ni nanay. Mga sige katawas nanay guys kay nalingam sang tatay. Saya na pud kay mosumbong ko no nga duga nga glutong tatay. Tatay giduga nga gluto, kita tanggilain. Saba. Saba yan ha. Dito na panganay ha. Nagsaba ha. Hindi kakatawa. Namot si Aliana kay hinukinukan wang nanay dugang lutong tatay. Mga ni siyang katawa namut. Waga dyan na, gidugang ito sa ipadaplin. Si tatay gibinahang nanay. Agi sang luto gidugangan ito sa ipadapli gidugang. Okay. Hinuk-hinukang na nagdugang isang luto ba? Diyan sang ipadapli gidugang ni nanay. Tinggawan, tinggan. Pedang gak din mas padir na iba? Mekanisa kay grabe ra dyan kagamay kaduganan niya halos wala nang kakutsara akan na sila may mag-gamay kan ay gang hikuno kan duga isang luto. No, nagi mong gidugang wa ka na, wala ka isang hinukad. Ha? Duha kay mong gidugang.
Hindi mo dapat... Isugban mo? Ay guys, mo ni bullfrog. Tingin sa frog. Lukso pala, di na. Bogey sa nangaloy na. Di, Buhi pa na. buhit pa. Basig makahilo na, Ji. Di. Kay Bam sa nangaloy. Kailam sa nangaloy bullfrog.